Hello mga katrip ni Ronly Sud at saning napita sa Himampangon, Manhuyod, Negros Oriental. So di kita karon nagsubaybay niining patsada sa kinayahan cave ni siya no. Kaning mga dagkong rocks dire. Cave na ang likod anak sa wala masayod. Di ata sa Manhuyod trip ni Ronly. Amping sa adlaw sa sayo sa kabuntagon masugunta ang katao maning. Hello, good morning. So live na usab kita diri nga makita sa Sitio Bakong, Barangay Balaas. So kani atong gikalikuan nga kurbada mao na siya gitawag og Himampangon, Manhuyod, Negros Oriental. So mag-amping ta sa mga baguhang umalagi diri no. So kani inyo nakita nga mga rock kuan siya cave ang likod ani. Mo na siya kuan dili nimo makita diri ang nay dalan diha pero dili kayo no. So ang likod ang kuan ani ang nasulod sa likod sa bato cave na siya. So cave sa lungsod sa Manhuyod. So kanan ni lalom kuan na siya, pangpang na siya mo na gitawag og Himampangon. So biyahe ta diri sa may tawag na to og padulong ni siya sa lungsod sa Bindoy. So duol ra manggon ni siya. So Himampangon ni siya no. Sa una pila ka tuig nakalabay nag rock slide ni sa gatong nahitabo nga earthquake. So mo nang gipatsada na niyo giayo na ni. So sa una magbiyahe ko ani from Bindoy, katrabaho ko district hospital sa Bindoy. Gabi na ko muuli ni kuyawan ko din dapita. Kaya pwede pa ni hayag. So baling mingawa jud ni og magabi. So nanam ni suga, so hatag na patsada na kaayo. So katong wala kasuloy, sulay ra mog visit dire kay duol ra po lang Bindoy, makita ninyo ang kitawag dungaw. Diyan dire pita na tawag dungaw. Dungaw ka, makita nimo ang unsa ka liko-liko ang kuan dire kalsada. So di karon padulong ni siya Bindoy, Malaga, Barangay Malaga, sakop sa lungsod sa Bindoy. Dili na to makita ang ilahang isda, fish forever matud pa ni Mayor Balinti Titingyap. Ihaman ning galing puok man ni siya no project kuni siya ang isda. Di ba? Di talagang magpa-picture din ha. So kita latol na taan lang isda ato lang labyan. So padulong ni siya sa Malaga. So mura na motoyo ka tagbalik unya pag abot nato dire. So daghang salamat. Pasiyo lang ko panalagsa dire kay talagsa na po ta makabisita sa Himampangon. So salamat. Please like and share sa ato ang trip ni Ronly. Follow, like, and shares. Salamat. Keep safe everyone. Happy Monday kanatong tanan.